makadaot mga igsoon gyud isa pa sa mao na nga kung dili gyud ka matuhog sa pong sa Ginoo wala gyud ka isa pa sa ang pagmahay mga igsoon ambot lang ang pagmahay wa kay maguna nga mahay ka mao na nga isa kung saon nga dili gyud ka makadungog sa insakto kun ang imong unod dili gyud nimo maunto ang imong kay butang nako ang kapulo usa na nga makoy mo'y makadhog sa imong pagkatao supak magyud ka kining atong unod mga igsoon supak kini bisag usaw mulay hunahunaan mao na nga kadto si atong pastor sa una senior pastor patay na pero pahinumdum gyud siya nga kanang nga naman kay kining kabulo ko may igsoon maoy dubukan sa simbahan mga igsoon kay kon walay kun anak di batiw ng mga membro bagsak ang atong buloton sa Ginoo kun ang mga membro kanang tibali moral ba bitaw ambot lang bagsak yan mo na nga nini kumutagon mga igsoon ang kanang atong pabaliton buntong yun nato God, hallelujah. Many people are stranded tinuod man na yun asa makamusimba usahay na madakaan ka kanang o mo magkanoy kansi mo kuane pero hunahuna mga igsoon sa wahe kinsa kansi kadtong insibo Praise God, hallelujah. So inana ka importante no ang giya sa Dios na to ang sinabuhi. So magnaot ko mga kaigsunan nga sa atong matag Sunday school aduna gid tay mabitbit mga kaigsunan sulod sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna nga hangtod sa pagbalik ni Ginoong Hesus naagyud ta makabarog o makaharong ta sa iyahang pagsugat nato diha kaniya. So mainog ta mga kaigsunan alang sa atong mga pag-ampo. Hallelujah. Ay mo tag mga pag-ampo mga kaigsunan. Praise God, hallelujah, hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord, amahan nga labing amahanan, Lord. Pag-iya ka sa mo ang kinabuhi. Ikaw ang nagabantay ka na mo, Ginoong Diyos. Kami ang imo ang mga karnero, Lord God. Yes, God, hallelujah. Lord, salamat, Ginoong Diyos, sa imong pagpadayon, sa imong kaayo, ug sa imong gugma, ngari sa imong mga katawhan. Lord, ikaw ang tinubdan sa mohang kinabuhi, Lord God. Mga Lord, kanimo lang namong gayon itugyan ang among mga pagpangamuyo, ang among mga pag-ampo, diha kanimo, Lord God. Nga tungod sa among mga pag-ampo, ikaw, Lord God, pagadungog gayon may inay, Ginoong Diyos. Lord, salamat, Ginoong Diyos. So kung diin ang imong grasya, Lord God, napadayon, Ginoong Diyos, sa pagtubod diri sa among kinabuhi, Lord God. Nga mao kini nagapabuhi sa among kinabuhi, Ginoong Diyos. Lord, salamat, Ginoo, niining tanan, Lord. Nga nagaingon ang imong pulong, Ginoong Diyos, diya sa Psalms 23:1. Walay makulang, ikaw ang among palantay, kung walay makulang ka na mo, Ginoong Diyos. Lord, imo gayud kaming gisangkapan sa tanan, ug walay nakulang ka na mo, Ginoong Diyos. Salamat, Ginoo, niya ng tanan, Lord God. Yes, God, hallelujah, hallelujah. Salamat sa imong mga pulong, Ginoong Diyos, nga kining mga pulungan karon nga among natuki karong kabuntaga sa Sunday School, nga among napahat sa matag usa kanamo sa among kinabuhi. Lord, himo mga among kining bitbiton sulod sa among kasing-kasing ug among ibutang sa among hunahuna, Ginoong Diyos. Lord, nga kining pulungan, Ginoong Diyos, ang paghiya nimo, Ginoong Diyos, sa among kinabuhi. Lord, giyahay kami, Lord. Aron, Ginoong Diyos, nga among gitinguha nga maong langit, among gayud magkapot, or among gayud maadto, Ginoong Diyos, uban ka kanamo, Lord God. Dalagon ka, Lord, sa walay katapusan. Maulod, ang akong mga pag-ampo diha kanimo, Ginoong Diyos, nga tabangi kami, Lord, sa kanunay, namo nga pagkinabuhi nining kalibutana, nga Lord, ikaw gayud tapang sa pagkiya, Ginoong Diyos, nga ang imong balang Espiritu, Lord God, magagkiya ka na mo sa matag-usa ka na mo, Lord God.
Kaya ang among tinguha, Ginoong Dios, kining tanan, Lord God, ng kalibutan mahanaw. O ang among gitinguha, Ginoong Dios, pamahapadayon kami sa imong maayong hagdalan na dili kayon kami ma-stranded, Ginoong Dios. Nga among yung piliyon sa among kinabuhi nga ikaw magkiya ngayon sa among kinabuhi. Aron, Ginoong Dios, makapadayon kami sa among tinguha nga mao ang langiton nga dapit, Ginoong Dios. Lord, kini akong giampo nga kining tanan nga naaning simbahana. Lord, ikaw magapanalangin ka na mga tanan. Ikaw magahatag o malumong nga kasing-kasing o mahalapad nga panghuna-huna nga Lord, ang imong mga pulong, Ginoong Dios, magatuhok gayud sa among kinabuhi. Lord, kini akong giampo diha kanimo tungod lang sa naputong manuluwas. Amen. Hallelujah. Ginoo, magapanalangin ka natong tanan. Amen. Hallelujah. Once again, good morning, everyone. And let us stand firm in the presence of the Lord right now. Igsoon, we welcome you here sa atong church. Welcome sa atong another session sa atong panimbahon. Igsoon, of course, let us welcome sa atong mga bagong igsoon, atong mga higala nga niya karon. Uban ni Pastora Erlinda Palacio. And of course, as we sing this song, nalipay kong dako kay ikaw ani let us welcome each other in the presence of God. Hallelujah. Atong nanganuhon, kumustahon, igsoon, ang atong mga igsoon. Hallelujah. Tungod kay ang Diyos, maayos atong kinabuhi. Amen ba, igsoon? Amen ba, igsoon? Pili magmagayan. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos. Come on. Hallelujah. Let's clap our hands as we welcome one another. Hallelujah. Oh,